Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, ni anatas ikapito nga adlaw sa atong pagnubina ni Senyor Santo Niño dinhi sa atong parokya. Karon sang adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa mga obispo, si San Timoteo o si San Tito, mga assistants ni sila, mga disipulo ni San Pablo, nga gitukod, ang gitukod niyang mga simbahan, sila maoy nangahimong mga obispo. Modelo sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, gikan sa mga apostoles. Kita, ang atong pagtuo, apostolikanho na ni, gikan sa atong nadawat sa mga apostoles, dili nagikan gyud sa bakba ni Kristo. Pero sama ni San Timoteo ug ni San Tito, makapasantos gyud ni nato. So padayon ta sa atong pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Niya ato sang iampo padayon ang atong mga katawhan nga nagsigig tabang sa mga nanginahanglan karon, labi na ang atong mga benefactors and donors nga bubuan pod sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug ipadala aron magsangyaw sa gisaad nga kinabuhi nga atong nabatunan pinaagi sa pagkahiusa nato kang Kristo Jesus.
Alang kang Timoteo, ang pinangga kong anak. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Hesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw o gabi, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo, sa akong paghandom kanimo. Nahinumdum ako sa imong mga luha, ug nangandoy akong makikita kanimo, aron malipay ako pag-ayo. Nahinumdum ako sa imong matinud-anong pagtuo, sama sa pagtuo sa imong apuhan nga si Loida, ug sa imong inahan nga si Eunice. Misalig ako nga nagbaton kagihapon sa maong pagtuo. Tungod ni ini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Awiti ang Ginoo usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Awita ang iyang kaluwasan adlaw-adlaw. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Isang yawang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gihimo niya ang kalibutan nga malig-on, aron dili gayud matarog.
nagamando siya nga matarong sa katawhan. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat, Ngadto sa tanang mga nasud. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awit ang daang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon Himayaon ikaw. ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon. Ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainita na kini pag-ayo sa adlaw, nalawos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagatusan. Ug unya miingon si Jesus, kunduna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha ka mga tinun-an, ug mihangyo kaniya paghatag ug katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban ang kamatuuran gipadayag pinaagi sa mga sambingay aron bisan pa man sila magtan-aw, dili sila makakita. Ug bisan mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo nakasabot sa sambingay? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabot sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe sa Dios mahulog sa agianan, kining mga tawhana makadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini, moabot si Satanas ug mosakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tawo sama sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Tungod niini, pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tawo sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit, mao kini sila ang makadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka niining kinabuhia, ang gugma sa bahandi, ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy,
muawong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini ug mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagatusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung mangutana ko ninyo karon, gusto ba mo mahimong yuta? Sugot mo, dili. Tubag. Kanang dili mo sugot nga mahimong yuta, mao na sila ang mga tao nga nabilong atong tulo ka klase sa kasing-kasing sa tao. Kadtong agianan, batuon o sampinitan. Basta di ka gustong mahimong yuta. Una, ang mga santos, sama nila ni San Pablo, San Vicente Ferrer, nila ni Timoteo o ni Tito, na atong gipasidonggan karon, Bishop Chupilo Kamomot, San Roque, wa gid sila mahadlok nga mahimong yuta. Pasabot, motipon gid ta yuta. Gipuy-an o gituhuan kanang inigdayon bang sana kanang inig opening nato sa Kwaresma, di ba? Butangan man ta nag-abo. Unsa may isulti inig butag abo? Hinomdumi nga ikaw gikan sa abog o mupauli ka sa abog. Hay man ang abog naas yuta. Ikaw no lingi ay mong tupad ing na gusto ka mahimong yuta. Mao bitaw na nga kanang pamalandongin ninyo ha. Kanang siminto diha sa atong agianan. Gusto ba na siyang mahimong yuta? Mo-resist siya. Kanang spalto ba? Di siya gustong mahimong yuta. Mao na nga gahi kay siya. Kay ang yuta humok man. Mo-resist nya, mutanom ka diha anang lugar nga agianan, mutubo di ay. Mutubo og magtanom ka diha. Imo sa nang gubon ang kanang spalto. Nya human mutanom ka dito sa ilawom. Mo resist man na, musupak man na siya. O mo na matud pa ni Kristo, mao na ang yawa. Musakmit sa pulong sa Ginoo. Paragod karon. Dili mo musupak sa pulong sa Ginoo. Ni kadungog ninyo. Labi nagmaingon nga kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di mo musupak ka na. Maon. Inigingon mo, dati madaoy, agisakmit dayo siyawa. Kaya ang imong hunahuna o imong kasing-kasing na ay spalto. Dili mo dawat. Nya kaning batuon, mao gihapon ang bato. Ang bato ba nga natipon sa yuta, sugote siya nga mapariha siya sa yuta, mo-resist gyapon siya. Bala ka diya, tupad ka na ako, basta ako bato gyud ko. Nya karon pagtanom nimo, ang yuta ning hatag o gamay nga moisture sa binhi, di ni turok siya. Karon inig anas gamot kay mangita na siya additional nga nutrients, masango man siya sa bato. Ni kasangos bato, di ko siya gaya kong tubig. Bahala ka niya. Ang resulta, patayng tanom. Mao saan na ang inyong kinaiya? Kanabang kinaiya ba nga magpili ta ug unsay atong tuhuan, nya butangan pag ginatog limit, asa ra kutob ang atong pagtuo. Nanglitan mo, tabang mo aning nawagtangag atop. Palit mo slat. Tabang mo sa ato dinhing pista, palit mo slat nga hagkan. Tabang mo sa kaning ato dinhing dekorasyon o kanang pagpakaon dito sa prisuhan matagbuwan, palit mo og sa tanang ato na heavenly joy. Tabang mo nga magmabulokon, malampuson ang atong
konsekrisyon sa Kapilinya karong Kapilinya di Fatima karong Abril 4, palit mo og MMHD. Tag 1,000 ang slot. Ang sugod dayon nimong kuan, mutabang ko anang nawagtangag atop nga wa man gani sad mi atop. Mao day nay una nimo. Unsa man na? Unsa man ang kinaiyaha? Sampinit. Kabalaka ba? Lumsan kas imong kabalaka. Ang imong pagmahal sa imong balay. Mo na ingos Kristo mo sunod gay mo nako, biyain ang inyong balay. Nya unsa man pagsunod si Hesus? Matod pa diri sa unang pagbasa ni San Pablo, gidayeg niya si Timoteo, ingon din siya diri sa atong unang pagbasa. Salamat yukos Ginoo kay naa kay lig-ong pagtuo nga liwat sa imong apuhan. Kini mga apuhan bitaw no, may kini sila muhatag og kasagaran bitas mo tudlo ginato og unang pangadji ang apuhan. Bantay mo? Kana mga inahan di pa mo nakatudlo kayo. Nasa ni uban mo tudlo pero panagsar kay bisim na sila pangita og kaning para pagkaon. Mga apuhan tiwasono naman ga standby naman lang dihas bahay. Mao naman toy kusog kay mo rosaryo, kusog kayo mo simba, kusog na kay mo nobina. Mo toy mo tudlo. Ana, labi nag-ibilin sa apuhan o kana mga iyaan nga mga biyata bitaw kana mga wa maminyo. Ana. So natakdan si Timoteo sa kalig-on sa pagtuo sa iyang apuhan ug sa iyang inahan. Ang iyang apuhan si Loida katong unang nabarkada ni San Pablo, unya dayon si Eunice. Unsa man pagtuo mao ni ang kalig-os pagtuo ni Timoteo ug ni Tito. Ingon sila dire, busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, pasabot puy ang kinabuhi nga gihatag gitudlo sa Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo gi-express gyud ni San Pablo nga ako nga nagtudlo nimo nabilanggo nako ani rong pagtuhoa. Kamo ug nay magtudlo ninyo ron pananglitan ako magtudlo ko ninyo nga sunda gid ang pulong sa Ginoo. Nya pag kataud-tauran dihay taong ni anha nakob giputlan ko sa liog. Musunod pa mo anang pagtuhoa. Tubag. Anya motuo tang Kristo. Nya pagtan-aw na tong Kristo gibitay sa cross tungod anang pagtuo nga yang gitudlo, musunod pa mo. Uy, kisay musunod tas kamot. Ni ay dagang mga yawan o nanimba din niya. Unsa may mo giklaro ni San Pablo ay kauwaw, ayaw sad kahadlok, hinunua. Kaniha mo importante kini tanan, mo ni gid ang tinuod nga kinaiya sa usa ka tawo nga magdaog, magsangya og maayong balita. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Unsa man nga kusog ang ihatag sa Ginoo nato, ang pag-ambit sa pag-antos ni Kristo. Dili ang pagpahimos aning nanang mudaghan ang atong kwarta o kauban man na siya, pero ang pag-antos gyud mao'y makapahimo natong liwat ni Kristo. Kanang mudaghan atong kwarta tungod kay nag-alagad ta simbahan, paras na ako ron dinhi ingnon ko nila dato na kay kang pagkapari kay milyon-milyon ko nang imong isigig announce. Di oy kanang kwarta pakapin ra na kun kamao kang muantos, kamao kong muantos pagpuyo aning kinabuhi sa pagkaparis priest, mao ni ang tinuod nga mo saksi. Anhi mo dinhi makonvince. Pero daghang ikong kwarta na dawat, gipanindot ni nakong simbahan, dako na kaning yuta atong napalit dinhi tungod sa inyong mga donations, pero tuwa say namurot nga tiyan didto. Tungod kay ako sang gitukhang, imo pag yung pag-umangkon, nya lektor ka dinhi, mo lektor ba ka? Ha? Bulahan ka kung muliktor gyapon ka. Sa ato pa imong giantos. Nya ang pare nga nagbinuang.
Aw, maimpyerno. Wa man kaantos nga nagtan-aw ng short nga mubo kayo. Wa man kaantos sa mga text-text nga ilad-ilad ba siya wa? I miss you, Pader. Naabi sa mo text na ko na usay. Nya nasa mo ingon nga bata pa day ka, Pader, no? Wala ba? Ay so ilad-ilaron ta 58 ngan lang tag bata na unsa porti na lang ginakong bugua nga mutuo ko ana. Pero moingon gyud nga testingan. Mobalibad sa tingali ko. Kay bao magugod unsa na ko karon? Na kamatuuran. Antuso nato ang pagpuyo sa kamatuuran. Daghan kayong di kantos. Kamo, daghan kay ninyong dili kantos. Di ba? Di ko no be. Suway ko no, wa kay ika-donate sa atong MMHD. Ibaligya ko no ng imong cellphone, niya ang halin, ipalit og slot. Testingi lang. Kung wa jud ka ba, wa jud kay mahimo. Nya kung gusto ka nga madako-dako ang imong mapalit, kana kuno ang imong motor, ibaligya na imong motor, nya ang halin ipalit og slot, nya maglakaw na lang ka. Testingi ko no. Kay sa una lakaw man to sa una gud. Gikas tabla padong diha, lakaw man. Karong gikan din hino San Vicente Kutob dito sa Yate. Di naman kalakaw. Nga sa una ato ron ng taghoy-taghoy. Wa man ko din magpuyo. Kanang gilay uno na taghoy-taghoy naman na kay ako sang lakawonon dito sa amo tag uno man ka kilometro. Kuan raman taghoy-taghoyan raman. Karon tunga sa kilometro maghuwat pag yung tricycle. Dito sa Cebu City. Oy, manawag. Uy, dong. Sakay ko. Balik. Napuno na sa taon tricycle. Maghuwat yun. Tunga sa kilometro. Di pa mga di ka kahumag pangladok sa imong laway, ana. Abot naman ka dito, og imo ginang tinud og lakaw. Nga naman, di nataganahang mo antos. Kamo, mga asawa, malipay mo, paantoso na mo sa inyong bana. Ha? Dili? Yawan on mo. Among mga bana, lipay mo, paantoson mo sa inyong asawa. Or mag-antos na mo sa inyong asawa. Or imong ilis-ilisan atong nindot-nindot pa. Sus, naasa yung mga bana nga inigtan na nila bakit kuyusa na gidana yun. Kinaya. Ato ay may bigot-bigot dito. Magsige mo sa baiid. Kuha na yun. Palit na yun. Ano man? Di kantos. Muna ka ng yuta. Ang yuta, ang Latin word ana kay umos man or humos, mauna ang gibasihan sa word nga virtue nga humility. Si Mama Mary, si Santo Niño, champion anang humility. Unsa man ang humility? Pagpaubos, mao ang pagdawat nga way reklamo. Tanaw ang yuta. Unsay imong ibutang sa yuta, iya ginang dawaton. Kung hugaw, iyang dawaton. Kung limpyo, iyang dawaton. Bisag unsay imong ibutang sa yuta, iyang dawaton, iya pagid nang patubuon. So humility is to accept and nurture sa imong gidawat. Daghan man sad nato nga mudawat pero dili sad in-nurture. Pananglitan, mudawat og anak. Mangayo pag anak, namabdos na. Pagpanganak, kusion, hapakon, yaw-yawan, balikason, nurturing bagod ng mga kinaiya. Dili. Pero ang yuta, ati manon gina niya. Bisan kog maigos bagyo niya, matumba ang kanang kahoy, makatumba ang kahoy. Tabangan pag gina sa yuta nga manalingsing na siya aron makabangon o gamay. Kabantay mo? Awa mo kabantay. Kadaghan raw na nga tumbang kahoy, nanalinsing naman na. Wa man mo surrender ang yuta, iya maginantagaan. Ano ba? Mauna ang yuta. Mauna kung gusto mo mahimong yuta, ang kana ding pangutanaha, gusto ba kang mahimong mapaubsanon sama ni Santo Niño, sama ni San Pablo, sama nilang San Vicente Ferrer? Gusto ka, dili? Husga. Ayaw na mo sigig reklamo. Ay na mo sigig pangutana nganong suguon tas Ginoo paghigugma ang mga kaaway
paghigugmaan ng kawatan, kana mga manuyupay, kana mga binilanggo, nganong ingnon tas Ginoo pagpakamatay lang kung naagi mo patay nimo, di na tamang reklamo ana ha. Nya practice na ayaw reklamo kung moingon ang Ginoo muputi na ng imong buhok, ayaw lang reklamo ana, manipis na ng imong kilay, ayaw na lang reklamo. Kay mao gina mag-anam ginagkahilis ang mga gihatag sa Ginoo nato hangtod gyud nga mahilis ning lawasa ug mutipon sa yuta. Pero ang atong kalag dili mahilis. Ang atong kalag dili mamatay, mupadayon. Pero ang kanindot kung humble ta nga mamatay, ang atong kalag proud nga mo enter the kingdom of God. Pero kung hadlok tang mamatay, ang atong kalag uwaw kaayo, manalipong sa naong nga iiksa ngadto sa impierno tungod kay nagda og daghang mga sala. Kaulawan nga way katapusan ang impierno, mga igsoon. Kung ikauwaw nato si Kristo dinhi, iya sadtang iiksa sa kaulawan nga dayon nga mao ang impierno. Mao na ang ato mga santos, mga apostoles, nagpakita nga sila giputlas liog dihas publiko, gihubuan o gianam-anam og putol o gisamad-samaran ilang lawas, okay lang. Kay si Kristo sa nagpakauwaw nga gihubuan siya, buhi pa, gilansang sa krus, buhi pa, diha pagis agianan, magsigig yango-yango ang mga tao, magtan-aw niya, nga wain tao'y sinina, na puno sa dugo ang lawas. Nya mao kuno ni ang niingon, ako ang Mesiyas. Pero ang kusog nga gipakita ni Kristo, nga mausad ang atong kusog, kamautang mudawat og pag-antos. Muna ang malipay kay ko anang mga asawa nga moingon ako kaning akong bana, pader, sukad pagyud pagkauyab namo, palakiro na gini, hangtod na lang karon nga 50 na mikatuig sa kaminyoon, palakiro lang gyapon ako. Unya unsa may imong gibati? Aw, sakit. Pero ako na ni siyang nadawat. Nakoy, congratulations. Tanawa niya na inig kamatay nimo. Kay mamatay mangyog ka. Proud kay ka dito sa langit nga purong-purungan ka sa purong-purong sa usa ka rayna. Ang rayna sa mga banang palakiro. O, di ba? Ganahan mo, ana? Tinutuwa ka sa langit. Isa ka na akong bana pa din. Ako, og mag-usab. Tipon mo dito, hasta tong iyang mga kabit-kabit, ug mag-usab sad, tipon sad mo. Nya, okay ra nimo. Mao gyud akong pangandoy pa din. Ako, la, kanindot, congratulations. Pwede na ka mamatay. Kamo din mga basawa nga ang inyong bana na ikabit-kabit ginagmay. Ganahan mo nga motipon nila. Nga makuyog na nimo sa langit. Ganahan mo, dili. Ano bang mag-holding hands mo dito? Ganahan mo? Mayroon ka dili. Nabilong ka sa yuta nga way ayo, dili ka maayo nga yuta. Reklamador man ka. Ako ganahan kay ko na may pipila ka mga wa mo tagad nako karon, pari man ginang uban, di mo tagad nako. Pero lipay jud ko nga magkita mis langit, basin pa adto mi didto magtinagdanay, adto mi didto ingon nga din dito si yuta ba, dito pa si yuta. Mura man tag nain kitag batasan. May gani di kay nalangit ka. Sa lagi ako man kang gihigugmas akong kasing-kasing. Wala ko katagadayon nimo. Kita we dito. Ana, di ko mangandoy oy nga maimpierno ang akong igsuong pari nga di mo tagad nako. Akong pangandoy mo balik magka adto gimig langit. Mo sa na akong pangandoy sa mga sakristan. Kaning sakristan nga kaninong sakristana murag langit noon gini. Wala man nagbuutan kayo, mas buutan pa man ninako. Nambot wa ba kani magpakaron ingnon sad. Kaning kuan, malangit kita tang tanan. Labaw na mo mga parishioners, labaw na ang atong mga sponsors, mga benefactors dinhi. Pangandoy ginanako mo nang naay benefactor nato diri. Pader mo donate ko 50 slots sa MMH Day. Naku, congratulations. Iampo ko padirha nga bindisyonan unta ning akong partner. Naku, nganong partner may imong gitawag, di man husband siya. Si Billy married raman mi pader. Kay di man siya gusto magpakasal. Naku, buwagi. Ay, ayaw pader. Oy. Siya ba yan ni-donate aning 50 slots pader? Naku, ha? Siya day, sige, padayon.
Wa oy, ako ginang tinud-og ingon bisan pagpila ka slots imong paliton. Basta wa ka magsunod sa Ginoo, sayang ang imong gipalit sa simbahan. Sayang. Di jud ko mo compromise ana. Naagoy ni donate na to dinhi nga nataphaw ang naong kay magpa picture lagi. Sila ko no, si Billy Marin nako, wa mo mahadlok mga matay aning inyong ko mga tiwasuno na ba mo mga edad. Maimpirno man gid mo ani. Ay padero iampo san may padero nako. Lisod kayo iampo ang tao nga nagsigig kuyog sa yawa. Di ba? Ay gyud kumpiyansa. Kay matud pa sa Ginoo, ako ang Ginoo nga dili ninyo pwedeng subornuhan. Di siya masubornuhan aning donate, patukod-tukod. Pag bisag imo pa ning patukod atong simbahan, bisag imo pa nang paliton di atan naman taroy bayronon nga yuta mga 10 million, imo nang paliton tanan imong i-donate ang imong kwarta dire kay bilyonaryo ka. Ya sige kag pangabit, sige ka didto kana ganing iring-iring. Oh, di gyud mosugot ang Ginoo na. Kay di mapalit ang Ginoo og tag 10 million, bisan pagtang 10 billion di mapalit ang Ginoo na. Ang kasing-kasing nga liwat sa yuta, humble, contrite heart. Oo na siya. Namambog na nga suko na ko noon. Sige, ari na ta. Mangluhod og atong himuon ang atong nobinaryo. Mga igsuon, si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan ug kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo ug pangilaba. Himuon nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikapitong adlaw. O Santo Niño, Jesus nga may mayaon uyamot, nga tungod sa imong kaluoy o paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan, nga gipatindog o gihalad kanimo sa mga debutos sa imong santos nga ngalan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga tronos, nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos, mo nga walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo, nga hatagan mo ako sa kaputli sa akong kalag, aron magpuyo kanako ang imong santos nga grasya, dinhi niining kinabuhi. Ug unya, magpuyo ako uban kanimo sa kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay magmasinugtanon sa mga sugo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mupatigbabaw sa kalinaw, hustisya ug kaangayan. Mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga niadtong nag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo.
Santo Niño, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo, Santo Niño, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahamanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo, Santo Niño, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo, Santo Niño, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga nangamatay, makaangkon na sa mga ganti nga mao ang kinabuhing tunhay. Mga muyo kita sa Ginoo, Santo Niño, dungga kami. Manindog, kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait o panaghiuyon sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o mga sismatikos aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Matubalani sa gugma, sa dangkang palangga. Matubalani sa gugma, sa dangkang palangga. Matubalani sa pasada
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma, bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon, sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa uba duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang dagat, isang ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, kanila ni San Tito, San Timoteo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, may sa langit. Ang kalanod na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsunay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging hari,
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kani. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ni ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsulod. Bandi ka, hindugan ko, gugmaan idalit mo, kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, salig ko kanimo ang tanan kung suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ang imong paghukom, maghari ni duhang. O Señor Santo Niño, kalipay ka sa nagsulod. Bahandi ka ning dughan ko, tugma ang idalit mo, kay ikaw man ang dalan, ang kamaturan, ugang kaluwasan sa akong kalag. O Señor Santo Niño, ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan kung suliran. O Señor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ang imong paghukom, maghari ning dukan. Ang imong paghukom, maghari ning dukan.
Mag-ampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasud. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo tang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangot kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagka mabungahon, fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kung gusto gitang mahimong maayong yuta or mahimong yuta. Atong hatag ang atong pasalamat sa mga tao nga mura sa giyuta ba, matinabangon, nurturing kay nato dinhi. Sa tanang nag-alagad karon nato nining kalampusan, nining misa, natong lain-laing mga ministries, unya labi na gyud ang ato karong pilgrims and offerers nining atong ikapito nga nobinaryo ni Santo Niño, nga mao ang Group 7 sa Cofradia de San Vicente Ferrer ug ang tanan nga nihimo sa offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilboy ug Mrs. Cyril Claire Ninyal. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unyang hapon ang atong mga pilgrims and offerers sa alas 6 nga nobina mao ang Zone 7 sa atong mga chapels nga gilangkuban sa Milagrosa, Villa Divina o Sambag Relocation. Munay atong pilgrims unya. Update sa atong nahalin nga mga slots sa atong Heavenly Joy para sa ato dinhing altar, mga decorations o sa pagpakaon sa dito mga binilanggo sa Liluan Municipal Jail. Sa 5,000 slots nga tag 300 ang atong halin karon niabot na og
1,698 slots. Pakpak ta. 3,302 na lang ang nahibilin. Sa ato sang hagkan para ni sa atong pista or halad ang gugma kang ninyo, 1,000 slots ni 500 per slot. Ang atong halin as of yesterday ni abot na og 884 slots. Pakpakya pon. 116 slots na lang ang nahibilin. So para ni sa atong pista karong Sabado. Kutob na lang sa ni karong Sabado. Pero basig mahurot ginig palit. Pwede sa nig inyo ning pakyawon karong adlaw. Ang sa atong MMHD para ni dito sa consecration sa atong Kapilinya di Fatima kay nahuma naman or hapit na gyud no 99% na ang accomplishment sa construction. Ang kuan ang atong 10,000 slots nga tag 1,000 nahalina na og 58 slots. Pakpakyapon. 9,942 slots pa ang available. Kutob sad ni siya sa February 28 ang atong pagpamaligya ani aron nga malipay sang birhen ba nga andam na ang para sa budget sa iyang pag-consecrate sa iyang bag-ong Center of Devotion diha sa Kapilinya di Fatima sa may Lambusan, San Remigio or San Remigio, Cebu. Nindot kaayo. So karong Sabado, iampo nato nga maayo ang panahon aron makaselebrate sa atong piyesta ni Santo Niño. Simple celebration na atay biblical rosary inig ka alas 5 sa buntag niya sundan na siya sa kaning unang misa nato Fiesta Mass alas 6 sa buntag niya dayon sundan sa lain na sa natong Fiesta Mass alas 12:15 sa udto ug ang atong motorcade sa alas 3 sa hapon. Iawhag nako kung pwede ang tanang mga kapilya naagi representation magdamos inyong Santo Niño. Pwede sad ang mga organizations, mandated organizations mo appeal pod mo magdapod mo inyong Santo Niño og sakyanan. Unya sunda na siya sa naay short sinolog presentation human sa motorcade nya mosunod dayon ang atong Santos nga misa, high mass nga kuan Fiesta Mass nato inig ka mga alas 5:30 sa hapon. So mo na mahitabo karong Sabado, iampo nato nga maayo ang dagan sa atong kuan. Ato sang iampo, nakuha naman nato ang mga scene sa usa ka supplier pero mga 1,180 pa lang nakapin ang atong mga scene. To atay kuhaunon nga mga 2,000 kapligo kapin sa laing supplier. Ang nahitabo lang medyo nahanging ang atong bayad online banking wapa musod sa ilang bank account mo nang di sad nila i-release ang atong gipalit. Ato lang iampo nga masulod na to karon aron ma-withdraw na nato, ma-pick up na tong mga GI sheets nga atong gi-order nining maong supplier. Nya kuwangan patag mga kuan pero kompleto naman atong budget kalois Ginoo. Ato na siyang pasalamatan. Sige, manindog na ta. I-distribute na to ang mga scene, inig kaabot na atong, ma-pick up na to nato ang katong usa ka supplier nga kuan, mga gi-order na to o gipalit na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Karon sa makatulo, ato na sang isinggit ang Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ang Santo Niño. Salamat.